Mga milangkob sa Lapu-Lapu City Contingent atol sa Pasigarbo sa Sugbo makadawat og tag 5,000 pesos nga cash incentive. Samtang karong Oktubre, makigsangka na usab ang contingent sa Lapu-Lapu sa Kasanggayahan Festival dito sa Sorsogon. Si Luan Mirondina sa report. We have just landed at Sugbo International Airport. Cebu Airlines welcomes you to Lapu-Lapu City. Ang pasundayag sa Lapu-Lapu City Contingent nga nagsentro sa usa sa mga landmark sa dakbayan nga mao ang International Airport ang napiling second runner-up atol sa ritual showdown sa Pasigarbo sa Sugbo 2024 ni adtong Domingo. Gikan sa kaanindot sa ilang mga costumes ug props ug overall execution nadani ang mga hurado. Sa Best Mayor's Introduction video, nakuha ni ini ang ikaduhang dapit. Second runner-up usab ang pambato sa Lapu-Lapu City alang sa Festival Queen nga si Sophie Maxim Margareta Grenmo. Kini ang unang higayon nga misalmot ang Lapu-Lapu City sa Pasigarbo sa Sugbo isip usa sa mga competing contingents apan nakahakot dayon og mga pasidungog. It's a good start for us, no? Lipay kayo, namunga gyud ang among kahago. At least na Pasigarbo na to ang nasa Lapu-Lapu, which is the Cebu International Airport. Matud ni Lapu-Lapu City Acting Tourism Officer Gary Lau nga nakahukom si Mayor Junard Ahong Chan nga hatagan og cash incentive ang tanang 250 ka mga milangkob sa Garbo sa Lapu-Lapu City Contingent. Because we won 3 million. We won 3 million. So it's 1.2. So naa pa sa reward unya, naa pa mamikatong financial assistance nga subsidy sa province nga amo pang i-claim. Samtang gipahibaw ni Gary Lau nga karong Oktubre 14 makigtigi ang Garbo sa Lapu-Lapu City Contingent sa Kasanggayahan Festival sa Sorsogon. Na may financial assistance nga ihatag ang province at Sorsogon. So kana ang atong pliti diha nang tukwaon. On the costume itself is we have it naman. So ato na lang kung naaman gani ato i-enhance. Sa bikas bahin, gikonpermar usab ni Mayor Chan ang plano sa City Tourism Office nga maghimo og club alang sa mga batanong performers. Ang dakbayan, aduna nay daang Lapu-Lapu City Performing Arts nga may 25 ka mga miyembro. Doon na tayo Lapu-Lapu Performing Arts, doon na po tayo club for our performers. No? As a tourism city, kinanglan kita mangandam ta og mga mo-perform, no? Pasundayag. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.